Day. Hoy, nai-viral karon sa TikTok ba? Sayaw na to. Sayaw? Kana, sige. Ambi daw. Tanan mo na itong saning sayawan ni. Akin ni. Kini mo nindot kayo pinatrending ni Ron. Sige, ano tama sa diri oh. Day, unsa may action ani di man ko kabalo. Sige daw, big. Ito mo nga like sugar on my tongue. Your body is so sweet. Sige. Like sugar on my tongue. Your body is so sweet. Sugar on my tongue. Ay, nasa na Jimmy, sino mo? Mag-TikTok ta kay grabe ka viral na karon. Trending. Kadung mo nang sa TikTok nga viral kay ron nga katong magana-ano. Sugar on my tongue. Dali ta. Ay, may damay-damay ng TikTok. Di ba ginahanan na? Ay mo si TikTok, dili man na maayo. Unsay di maayo? Nga sayaw ra man ni. Saya bitaw nya, kabalo mo sana ning sayaw ninyo. Oh, kabalo. Like sugar in my tongue. Ano ko do? Sige pa daw kasgawas ng tila. Murabay ka ngayon? Usay kamayo nang magdila-dila mo. Babae yung buhat. Ala, magbuot lagi ka ay. Unsay nasa TikTok? Sayaw. Talent. Hagi mo sayog TikTok ba? Unya na mo na ibalan verse. Unsay labot sa verse sa TikTok? Oh, tanawa, may magkabalog verse gani. Nya hawd kay mo TikTok. Suya lang mo kadi mo kabalo mo TikTok. Sorry ha, di may kabalo mo TikTok pero na may mga verse. Jan for it, God is love. Unya ikaw ron. Naka. Na! Panultihon 2:23. Kung dako kag kaon, disiplinahay mong kagulingon. Hoy, basi nagtuo kag wa ko'y bersikulo na ako no. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Wow, biliban ako. Bisag sige mong TikTok nagi mo'y verse. Ikaw Grace, na kay bersikulo. Na ako'y bata pa ko na ako'y verse. Joshua 1:9, be strong and courageous, the Lord will be with you wherever you go. Aw, kana may nindot. Undangin niya si TikTok oy. Undangin na yung sige TikTok kay laswa kayo. Lain ba? Pagpalipay ra man gud niya mo sa mga tao, sa mga viewers ba? Dapat dili tawan yung lipayon. Ang Ginoo dapat. Kanang TikTok ninyong gi-upload og verse pa ninyong gi-upload ana, mayo pa. Bitaw day no? Unsa ka, change content na lang ta, di na ta mag-TikTok. Aw, kana mayo. Dapat ang pulong sa Ginoo may viral. Dili ka na masayo yun yung wala na mao. Lagi mag-change content na mi. Day, kana ba nga sayaw? Di na to umanon. Nindot man, last na lang ko. Depende day. Pero unya nagwala sila. Okay, mato sa mi. I-upload na niya ha. Hala day, wala na sila. Umanon na to di. Sige. The sugar of my tongue. Your body is so sweet. Grace, di ba ging na natin ka nga dili na ka magsigig sayaw anak kay di na maayo? Ay, last naman niyag. Sabayan rin ako si Ashley ba kay gusto daw niya siyawon. Okay Raya, amo lang tiwason. Karon ra bitaw ni? Dili gid na okay kay ngano? Makita na inyong sayaw, laswa kaayo, makakita ang mga bata sundogon. Mahimo na mong example nga sila mo'y nibuhat na pud ana inyong gisayaw. Yeah, good vibes raman niya. For entertainment purpose only ba? Lagi, pero sa panahon karon dili naman dapat kuan, dili na kinahanglan nga ang tao atong mapalipay. Maningkamot ta tanaw na atong panahon bisan unsa lalay mo abot. Atong paningkamutan nga ang Ginoo atong mapalipay, dili ng tao. Sabot mo? Unang undangin na inyong sigig TikTok kay di gyud maayo, gawas-gawas anang dila, nagtuo mo nindot na, wa pa gyud mo kasabot anang kanta nga inyong gisayaw kung say bot pasabot ana. Mong undangin na ninyo na, may pay inyong i-upload diha, verse o unsa mang mga sayings diha. Kanay makuhag pagtulunan. Sige ya, dili na mi, promise. I-uninstall na naman yung TikTok. Sige, mas maayo pa inyong ipang-upload diha, verse. I-upload na lang po ninyo ang Jeremiah 33:3. Call unto me, and I will answer thee, and show thee the great and mighty things which thou knowest not. Okay? Day, kuang cellphone day. Kuang cellphone ba? Kay yan install na to ng TikTok. Sige, di ata kay di na maayo no. May pagbersikulo na lang. Di ko tabi, yan install ng TikTok dahil ba karon dayon.